matay. Birthday messenger no? Pag mga tuda to sila. Gigi. Tara. Ayo. Ikaw, karang gustong pugo. Ikaw magdala sa kuan ha, spaghetti, macaroni, dessert. Og kanang nairi do sito dalaga pila. Litse ha? Og macaroni ha, litse ikaw mastorya. Ikaw magdala sa ulos baboy. Pala, gusto ka. Ulos baboy. Og kani? Crispy fry. Burger. Nay burger. Ikaw. Sama ka. Ikaw magdala sa kuan ha kaning sige ngalan ni kining luto. Rice cooker ba? Oh. Ikaw dala. Ay, blima. Ikaw dala sa rice cooker. Pili lang po mga cook. Pili cook. Readers. Ikaw gali. Ikaw mag-entertain sa bisita kanang ingon ba? Oy, may ano yati, may buntag ti. Mahal tanyo, mahal. Di ba? Ingon mga bisita nga. Pagkaon sa mudong. Oo. Din mana pa tayo dili sa mintik. Busog mintik. Gutom di ba? Busog ko. Naam ni si Jire oh. Dan, birthday mo din. Nga na rito. Birthday na ako kung mga birthday na ako. Ilong sabay. Kabalo, mga bulong ha. Birthday na ako. Pero dili may bintado. Ha? Shit. Di ba? Tanong diri. Bili. Sana. Ay, skandal boy. Ano mo niya? Kana, hoy. Amo. Kana. Lamig oy. Kasam na siya. Tagasamang ka dong. Purok ngit-ngit. Ay, kinatay. Ay, napita. Di makita. Dugan, ang tangutan burn lot no? Dugin yun. Almost 1 year. May plano mo bayad. May plano? Oh, burn na tayo. Kung gingon, utang ako. Ako mingon babayad. Ayo. Saban. Ilaw. Ayo lang, pwede.